Oh, hi, hello mga bayot. Hinay ra kay akong tingog mga bayot kay natulog pa akong bandi. Nakahikay ko, nakapamintal ko sa ako ang kadagwayan karon na ako dre aning kadaplinan mga bayot kay mo kuan ko na may moadto mi sa balay sa mo ang sister in lumuduaw mi ato yang bana kay naulit naman. Katong iyang tiil ba nga hapit na putol na disgrasya. Nang ako ang bana nga alas 3 may moadto niya hapit na maga alas 3, 2:35 na sa hapon niya akong bahandi gahagok pa ang lubot. Hay day sa sakit na mo dira mga bayot. Kanang sakita kanunay ng ibton ni Karina nang mahadlok mi og siya ra usara diri sa room kay iya nang ibton mga bayot din iyang itaod og balik. Akong ugangan naghinlo nagtaguktok hatong kadaplinan atong iya ang room mga bayot kay nanghinlo siya. Ngit diri mga bayot kay akong gipalong ang suga. Ang kahayag ani gikan ra sa bintana. Kay og akong i-open ang suga, sure ko mamata na ni si Karina. Unya og maalang-alang mangguni ako ang bahandi mga bayot og katulog maghilaka dayon gamay ra kay bikil ba dayon dayog TV ng baba. So ako sana siyang pasagdaan drag matulog bahalag alas 5 o alas 6 na mi moadto sa akong sister-in-law. Basta kay dili lang na siya maalang-alang og katulog. Natulog na siya mga bayot alas 6 na sa buntag. Banunta mo sa amo ang pagduaw sa bana sa akong sister-in-law mga bayot. Dayon ayun ninyo napansinana ako ang ngabil dira nganong baga kay ng pamada nga ako ang gipang patapot. Kay gituyo na ko na mga bayot kay inig sakay na tuon niya sa car. Ug mapalid man gani ng uban na pay sobra. Then inig kinin anay na to nig abot didto mga paspas ra gyapon na mga bayot, mapapas ra gyapon na mo nagiingon og wa gyud mo tiner. Bitaw ay joke ra. Bitaw ay ako ning gidaghan og butang mga bayot kay nigkan-anay dito mga bayot matangtang ra man gyapon ning uban. Kaning papula-pula na to sugod sa balay nig abot dito kinan-anay na naingon na og kuan. Sus naingon na og makuyapan na mura nagkulor nga nakuyapan nga to ang ngabil din ha kay mga tangtang na luspi pa sa mata. Tulo na nanawag akong bana nangutana og natulog pa paghapon si Karina kung natulog pa tawagan ng tika og okay o ready na si Karina. Kay inig mata ni mga bayot ako pang himasaan, ako pang brasan, ako pang ilisan, then pagkanon pa daghan kay si Tiburite pero ready na niya mo ang bag mga bayot. Oh. Kaning mga sanina, papiliun ako si Karina og unsay suoton niyang sanina kay ug ako'y magbuot mga bayot hindi siya ganahan hilak ang labas. Mo nang maayo og siya mo akong pabuton og unsay hiya ang suoton kay aron way daghang samok bata pa kani mga bayot pero mamili og sanina og unsay suoton mga bayot ibagay-bagay pod niya ba og unsay bagay sa iyang mood sa iyang nawong hasta iya ang sandal mga bayot wa gyud ta ani karon nga panahon na diri mga bayot di na gyud pod dili pareha og kanang magbaro magkuan ba maghinulamay og sanina ilis-ilis. Naka-obserba ko sa ko ang sister-in-law yang anak kay 4 years ang diferensya pa pero wa ko ka kita og naghinulamay og sanina. Karang ikaw suot ani, pagkasunod po ikaw suot dili wala. Pero nangutan ako sa akong ugangan kay nagmarites pa ko kausahay diri sa akong ugangan og kaniadto inani gihapon ang ila ang sitwasyon. Siya dili kaniadto do mga bayot kanang usa ka pa nila sa una mga bayot usa ka adlaw kuno na nilang kanon niya. Perti kuno kaayong lisura kaniadto samot na atong naglinog din namatay ang duha ka anak gumikan sa linog. Dayon walay mga pagkaon diri mga bayot ultimong tubig layo kaayo kabon. Luoy kay di daw na sila sa una ay nya malipay na kuno ni sila sa una ug makakaon sila og pan ug cheese. Kay mao ra ilang madali-dali sa una nya di ba parehas ato ang mga bayot nga maskin pag maglinog din ha nara gihapoy kamunggay din hang natumba pwede pa utanon. Diri mga bayot wala. Simba ko bitaw og kanang linogon diri then hasta ang tindahan wasak walay kalanon manglanghap dalang siguro mig hangin diri mga bayot aron makatug-ab wala di pareha gyud sa tuwa mga bayot pero siguro og sa mga mountain nga balay mga village ba napud siguro ay potato siguro ilang madali dito mga bayot pero diri sa ang Pinoy-anan mga bayot wala samot na karon kay whiting bunga nga apple sa gawas wala. Dayon naglantaw-lantaw ko aning Crayola ba ni color pencil man siguro ni sa in English ning mga kolora. Kay balo si Karen aning nawala ag usa o nawala ag duha mangutana din na siya ura. Ang ura nila diri asa nana kay balo naman si Karen sa ilang language diri niya makasabot na pud siya ba. Dayon giingnan ako og mayon pug unsa
siya ura. Nangita di siya sa yellow nga color mga bayot. Kay natagak ni diri sa kuan sa bintana. Kay nahulog lagi ning baso ba. Gumikan sa kakiat niya mga bayot. Gayon, nakahinumdum ko kaniadto. Kani bitang mga kulura mga bayot. Sa una nga ga-eskwela pa ko. Lipay na gyud kay mi gani sa una og makapalit mi og usa ka mungguluan nga lapis. Murag dako na gyud kay namong kalipay sa una. Unya makapalit ang ako ang mama sa una og crayon nga katong unom ra man siguro to ka color o 12 ka color. Sus Ginoo mga bayot, mahadlok pa gyud may inig kuan. Inig uli na mong maputol lang crayon. Kay grabe mga bayot, sangko sa kalangit ang among kalipay basta na may color nga crayon ba. Then mga lapis, then baga nga pad nga papel. Parta na yung lipayan na mo sa una na mga bayot. Karon panahon na 2 anyos na gani nga bata, na mga color pencil, na mga drawing book, na mga pabalon-balon. So sa una makita makabalon man gani, may kanarang naikasal makakita og balon. Then kanang pakapin sa makaon sa bubot. Then natoy makaon sa una nga naay pakapin sa ilalom sa sulod nga balon. Alipay na kay mi ana sa una. Karon mga bayot lahi na gyud kay mga panahon mga bayot ay. Mo nang patsada jud kaayo ang generation karon sa mga bata kay kung sa ganahan nila mahatag na. Depende ra pud siguro na mga bayot pero mas malipay tong sa una mga bayot ay kay wa man toy gadget. Karon mga bayot mga bata, papitik ko sa akong kalimutan og di kabalo mo open na ng cellphone. May nang kay mo kubi-kubi mga bayot ay. Yes lang ga. Mata na akong bahandi, nagpanawag na. Ha? Wake up? Okay. Say hi. Hi. Good morning. Good morning. Sit down sa atin. Himala. Say good morning. Good morning. Now I wake up. Before mi mubangon mga bayot, maglabing-labing o sa miyani. Kaya walay labing-labing mga bayot. Murtugos ka rin na. So ko sa ning layog-layogon. Liser na ako siya himasaan. So na nami diri sa sakyanan mga bayot, padulong nami sa balay sa among sister-in-law, pero miningon nga kuha ang kapika sa ilong nga mohapit ko nami sa shop. Kay mamalit mi daan ug unsay amo ang sudanon inigabot namo didto. Perting inita karong adlaw mga bayot mo nang kaning ako ang bahande di pod kapuyo. Kay gialimuotan gyud kay ni dinhi sa sulod. Wa man gud namo gipaandar ning aircon aning sulod. Kay gawas nga kala sa krudo, gihubak po ning mga pasahero. Akong bahandi din miningon na siya nako og mami, very hot. Magigawas pod siya mga bayot, abi kay hinggawas ang iyang uyuan og iyang amahan, musunod pod unta siya. Onya wa nila dada sa tindahan kay perting inita lagi. Nulan day may dinhi og pan duha ka buok. Murag bag-ong haon pag siguro ning pana kay init-init pagyod. Og akong bana pa while nagpabot mo pagkalingaw mog pangit din ha. Perte na akong katawa. Go pod inigabot na mo sa panimalay sa akong sister-in-law, horot-horot na ning pana. Gipapangit na akong kalingaw si Karina dira. Pero kastang usap, iyara pod gihapong iluwa. Parat-parat mangguning pana mo nang di ganahan si Karina. Kani akong videohan kanunay maglingaw. Nanamay dire sa budiga mga bayot na nako gid lang ako ang bahandi diri kay ang ilang bala perting bugnawa. Gipa-aircon sila niya din ako parko na akong bahandi karong panahon na mga bayot kay giubo. Musamot ang yang hubak. So diri na ko siya gidala. Kaya gipasulat-sulat po na ako siya. Kaya ko diri magpungko sa ko diri mag-storytelling ta mga bayot. Ako ang brother-in-law, ako ang mga kagupa. Busy sila dito og barbecue mga bayot kay nag-barbecue sila. Tawa ninyo. Mo na ako mga kagupa kanang galingkod nga naupaw ng alimpulo. Mo na disgrasya. Gay palingkod sa gawas. While nagpaabot ta diri sampet, mag-story tiling na po ta magmaritis ta diri mga bayot. Kuan ka nang nako diri mga bayot kay sure ko libakon ko dito mga bayot. Dili ingon nga libak nga kanang libak nga parehas ato ang nilibakan ba. Ilahis gotra. Kay di man gyud nila hatagan og time. Kay nasayop lagi ko gahapon mga bayot nga akong gitubag-tubag akong ugangan lagi. Kay kani laging di pud ta maalakansi og nila pa di ta pautang og istorya ba. Sa gamay rug kay mga bayot kay gipahiran ako si Karina gahapon mga bayot og tawel ang iya ang nawong kay akong gilamusan kay gisipon man siya ba giobsip toy gisubawan lagi ni mga bayot oy gumikan sa kainit diri hiningon siya og Marlene kuno ang itrapo kay sakit kuno na sa bata ng tawel hingon po ko gitubag na mga bayot hingon ko og kanang
Og sakit manggali si Karina miningon na nagmami pain. Dayon, wala ko nagtiog mga bayot pag uli sa ako ang banag, gi banat-banat tag istorya ay. Di na ako. Gatuo ka og kanang bata ko. 28 anyos na ko. Kay balo kung unsa akong gibuhat sa akong anak. Ug sakit ni Karinang ako ang pagpahid sa iyang nawong. Mas labing sakit pud nako na ug unsay sakit ni Karina times 2 na nako kainahan ko. Di na nakuha ron ni siya. Naunsa naman pud ka? Water? Water? Yes. Do you want to drink milk? Only water? Yes. Water? Okay. Sa akong kalagot lagi na ako gahapon mga bayot. Ako gyud siyang naingag mag-ayo man siguro kag di na kanako pagito ni Karina. Maskin pag buhok ni Karina di gyud nimo na makita. Ang tawag gali, di na ako naron. Then di man na siya motubag mga bayot, mulakaw ra ba din mo balik na pod. Kung sa ato ang grapon, sudananan og ginamos, tinginganan og tuba, diri mga bayot istakanan sa ila ang juice. Kaning mga prutasa, diri ra na nila giharvest sa ila ang tugkaran. Kaning mga juice masipag isa ka tuig na nimong i-stock din ha. Okay paghapon na nimong imnon. Sila ra day gabuhat anang juice sa mga bayot. Pag ganin human og butang na nami diri sa lamisa. Mga bayot mo ni ako ang gikaon karong adlaw mga bayot. Oh, sobra-sobra na mga bayot wa kun human og kaon kay Karina nakigaanhi aning room. Kuan ni siya mga bayot kanang talong gibutangan og butter then kaning karning baboy ni siya nga sana sinugba ba barbecue then kanipod talong nga barbecue then kanipod tomato nga barbecue. Akong ugangan dahil hatod ani mga bayot kay hadlok siya og maniwa ang nawong siyang binalaye na kung anak dire mga bayot to busy kay siya og pamuska ganing kuan balay sa iyang iyaan pasagdaan raman na nila mga bayot kung sa ipang puskagon god oh. Iyang gagaw sunod-sunod pud tawon og kuan na ya unsa iyang pangbuskagon og hipos. Langga. Green. Don't eat that one. That is what is that? Slime. Sukod-sukod ana mga herbal aning iyang mga igagaw din ingon siya wow very beautiful. Tara. Kuha na pa siya glain. Kuha na pa siya glain. What is that langga? It's a bird. Naslay langgam dire mga bayot ng unsa kaning langgamay. Naman ni daghan sa pagadian sa unas terminal Baligya ba. Langgam, lalaki ko nung langgama mga bayot. Amot o sige pagkaon na tubig naman ako nakitaan. Ay nadi pagkaon na. Rice Jul. Pinch press. Isa. Bana ka dito sa amo ang di tambayan mga bayot mo nang hin-transfer midri kay murag akong anak katulugo na oh. Kung patutoy sa midri. Lapita. Saan ka din mami? Si yes. Yes. Are you hungry? I'm hungry. Gusto ni palungon yung suga kay na may tatri diri baga kaayog foam. So diri na to ni pagdaw na tong bandi. Nag-inom ako ang mga kagupa mga bayot mo ng banha kayo. We go outside? Okay. Well, lingkod-lingkod ko rin mga bayot. Itunuran ko watermelon o melon. So ito na ipasok sa itong kababaan. Kaon yun, babe. Kaya ito parinti dahil. Ang gusto ito na di man narte. Kaya di ni magkahilo. Makaon ni tanan mga bayot. Haom. Pangihir man nato ni. Di ba ni mo sabot itong tinain mo. Lahos rin eh. Diri mga bayot. Di ko maulaw. Itong una. Maulaw ko karon. Nabaga na ako ang ilong ay. Di ako maulaw din eh. Utumon ko. Ngungkab na ko diri silang kaldero. Naman is like kanunay diri sa baba. Soup na ilang kanon. When pan. Dahil nilang pan diri mga bayot. Kaya di na nila paliton sa gawa. Sila na magbuhat. Kaya kani ako ang sister-in-law. Yung bana na do kabuok gulang na igsuon nga babayi. So hilig magluto-luto ba mag-bake-bake. Bake-bake. Kaya balo ko in English. Kaon ta. Tamis ilang watermelon ka lang balahuna.
atong pagbuntit nako ni Karina, usa ni sa ako ang gipangalaan mga bayot. Ay, di man nga gipangalaan. Kanang na akong kakaon ani ba? Kani, watermelon. Ang timpla tagata sa tong bahandi mga bayot kay nang taw-taw na to mga hain na pudtog kalanom. Kawa mo guning kaon og tarong mga bayot. Potito ra gikaon og gamay nga karne. Ug gamay ra kayong gikaon mo lang magtimpla ko daan og kuan gatas niya kay murag katulgo na. Nagpainit na kog tubig dira mga bayot to. Tuwa sa tanan dito naglantaw og salida. Then na ako diri sa kusina. Yay! I right. Nice. Luga. Nakauli na may mga bayot, knockout na akong bandi. Finish. Finish? What did you say, mommy? Thank you. Welcome. Do you want to sleep? Oh, hurt. I close light. Ako na palungon ang suga mga bayot, matulog na ni.